sildo, mag-agad kami. Munang pagtarong mo pere, para si pastor na makaon. Munang magtarong mo membro, para si pastor na makaon. Kaya wala kami sildo. Kaya sildoan, di mo kabayan eh. Ayaw lagi mo kalimot og hatag ni Pastoy. Nga naman kay kung di mo muhatag, dili mo muhatag sa inyong gitawag mga Pastoy. Mga pas mo na inyong mga Pastoy, sa inyo harabiya sila nagsalig. Sa inyo haraba sila tawag ini nag-asa kay para mabuhi sila. Pero naay gisulti ang balaang kasulatan o kinsay man nagahimo ni anang maong gitawag og mga butanga. At ang basahon kining giingon ni San Pedro, 2 Pedro kapitulo 3 at kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 3 at ang basahon mga higalag may igsoon aron matinawan ang mga igsoon nato nga mga Katoliko nga diin gitry or gipaningkamutan nga mamahimong sakop sa mga pundok nga gidumalahan og mga pastoy niya at ang basahon ang balaang kasulatan para makasiguro ta mga sir og mga ma'am ug isulat ninyo ang maong seta sa balaang kasulatan aron naapod tay basis sa pagsulti nato bahin ni ining maong mga panghitabo karon nga ang mga pastoy buot mongonbertir nato. Niya, 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 3. Ingon na kaniadto may mini nga mga propeta mutungha usab diha kaninyo ang mini nga mga magtutudlo. Magtudlo sila bakak ug makadaot nga mga pagtulunan ug isalikway nila ang Ginoo nga nagluwas kanila busa moabot kanila ang kalit na kalaglagan apan bisan pa niini daghan ang mosunod sa ilang mga buhat nga daotan busa yubiton sa mga tawo ang matuod nga dalan sa ilang kahakog ang mga mini nga mga magtutudlo manapi kaninyo pinaagi sa pagsulti tinumo-tumong mga sugilanon. Dugay na silang naman sa silot og naghulat kanila ang kamatayon. So, hatag pa more. Kung nag-ingon nga, pastor burot, membro alaot, ngunang madisgrasya ta. Disgrasya pa atong kalag, madisgrasya pa ang atong bulsa, instead of atuaon tanang ipakaon o ipakaon sa atong pamilya, dito na hinuuna atong ihatag sa busa ni Pastoy para ipakaon niya sa iyang pamilya. Pastilan na mo nang di tapailad mga sir ug mga ma'am ha. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.